So guys, good evening to all. So karon adunay mga pamaagi nga atong mahimo aron atong ipakita ang atong pag-alagad sa Ginoo. Una is ang pag-ampo. Ang pag-ampo usa kini ka importante nga paagi sa atong pakigsulti sa atong mahal nga Dios. Makatabang kini sa pagpalig-on sa atong relasyon kaniya o sa pagpakita sa atong pagsalig kaniya. So mao na guys nga importante gid kayo nga mag-ampo ta sa atong Dios. Ikaduha is pagbasa sa Biblia. Anong importante man ang pagbasa sa Biblia? Ang pagbasa sa pulong sa Ginoo usa ka pag-agi sa pagkat-on bahin sa iyang kabubuton, sa pagpadako sa atong pagsabot sa iyang gugma o grasya alang kanato. So mo na nga matud pa sa kaawit nga kinahanglan basahon nato ang atong Biblia sa matag adlaw aron kita mutubo. Dili kay ang atong physical nga body way motubo, of course motubo man na, but spiritually speaking ang atong pag-alagad ngadto sa Dios motubo gayud kung kita magabasa sa atong Biblia. Ang ikatulo guys is ang atong pagsimba. Of course lahi-lahi ang tagsikta, pero kung kinahanglan mo simba gid ta sa panahon nga atong pagsisimba nga naman, kay ang pagsimba sa Ginoo usa ka paagi sa pagpasidungog kaniya ug sa pagpadayag sa atong pagka-Kristiyano. Mahimo kini nga paagi sa pag-adto sa simbahan, pag-awit sa mga awit sa pagdaig o pagpamalandong sa iyang pulong. So muna importante kay guys nga magsimba gid ta sa atong Ginoo. Kaupat, pagtabang sa uban. Of course, mao man yang giingon sa Ginoo nato no, kinahanglan motabang ta ngadto sa uban. Ang pagtabang sa mga tawo nga nagkinahanglan usa ka paagi sa pagpakita sa gugma sa Dios. Mahimo kini nga paagi sa pagboluntaryo, paghatag og pinansyal nga tabang o pag-alagad sa mga tao sa atong komunidad. So muna nga importante po kayo nga mutabang ta sa ubang tao aron mahimo tang panalangin ngadto sa kanila o usab sa ilang mga panginahanglan sa ilang kinabuhi. Nya ikalima is pag-ebanghelyo. Ang pagpaambit sa atong pagtuo sa uban tao usa ka importante nga bahin sa pag-alagad sa Dios nga naman kay ingon ang Dios nga kinahanglan atong isulti ang kamatuoran ngadto sa mga tao nga wala pa nakahibalo. Mahimo kini nga paagi sa pagsulti sa uban bahin sa atong pagtuo, pag-ampo alang sa wala pa nakailas Ginoo o pagpakita siya gugma sa atong mga buhat. So man nga we have to love our neighbors as we love ourselves. So mao na ang mandate nga gisulti sa Dios nga nato nga mao tabang ta sa uban kay baon na to sila mahitungod sa kamatuoran ni Kristo aron usab sila ma-blessed o makailas sila kang Kristo ingon nga personal manluwas sila kinabuhi. Pag-alagad sa Ginoo usa ka personal nga panaw. Importante nga makit-an ang mga paagi nga maghatag sa atong kasing-kasing o nga naghatag ka nato og kalipay o katagbawan sa atong kaugalingon. So inana kanindot mga kaigsunan. Ito ang pag-alagad ngadto sa Dios.